Maayong gabi sa iyong tanan mga kahandusanan. Live tayo ngayon sa aming kahandusarang istasyon na hindi pa narehistro. Mga kahandusanan, aduna kita'y litor sendor nga gikan pa kini sa Butuan City. Mga kahandusanan, mao kini ang iyang sulat. Dear Ate Like a Burn, tawaga lang ko sa pangalan GR. Usa ako ka vlogger, Ate Like a Burn, nga wala pagid gihapon ko karon mamonetize. Gumikan sa ako ang problema sa ako ang account. Sige lang ko ka violation at like a burn sa ako ang account. Mao kini hantod karon unom na ka tuig nga ako ang sigigmog na og vlog nga wala gyapon ko karon nadawat. Problema jud kaayo at like a burn kay gumikan sa ako ang paningkamot nga wala jud gihapon ni bunga. Nag-angtos na jud gihapon ko at like a burn hangtod karon. Pero wala ko nawadang paglaom. Gumikan sa akong paningkamot. Nakabalo gid ko at like a burn nga musakses ako. Mabot ang panahon. Mao nang nakauna-una ko at like a burn pagpadala og sulat diha sa kandusanang istasyon. Karon matagaan pud ko ug balinawan ang ako ang problema. Ate like a burn, unsa man joy angay na akong buhaton ani akong problema nga di man gid nako ni kaayo masolusyonan. Pero wala ko nawad-an og paglaom. Gumikan di man kung ako lang ang nahitabo og ingon ay daghan man. So Ate like a burn, mo na nakunan akong padalag sulat diha sa kandusanan kaya ron ko malinawan ug mapagawas ang ako ang gibati. Ug daghang salamat daw mo kini ang akong sulat. Thank you sa imo GR sa imo padala og sulat diri sa mo ang kandusanang istasyon. Daghang salamat. Thank you for watching.